Misalmot ang mga empleyado sa Kapitolyo sa Davao de Oro sa Third Quarter National Simultaneous Earthquake Drill Huwebes, Setyembre 11, 2025. Ngagi pa si ugdahan sa PDRRMO ug OCD-11. Ang probinsya mao ay pilot area sa Emergency Communication Drill sa Davao Region. Mao nga personal gyud kining giapilan ni OCD-Eleven Director Ednar Dayanghirang o Governor Raul Mabanglo. Pinaagi sa drill nagamit ang giapilan sa mga personahe sa PDRRMO nga duha ka adlaw nga Filipino Sign Language Training. Kay naobserbahan nila nga ang mga PWD ug adunay mga diferensya sa pagdungog ang sagad mabiyaan panahon sa kalamidad. Malampuson ang drill tungod sa gipakitang kooperasyon sa mga tao. Sa Cotabato City, unom ka area ang misalmot sa drill nga sagad giapilan sa mga estudyante. Natuma nila ang execution sa kunuhay, pagtay ug salinog. Nagdak, cover and hold ang mga estudyante ug nagtigom sa mas luwas nga lugar. Ang mga misalmot sa drill gilangkuban sa LR Sebastian Elementary School nga adunay 2,100 participants. CCNHS Annex LR Sebastian site nga adunay 334 participants. Puriculture Hospital nga adunay 25 nga partisipante. Ang Cotabato Light and Power Company nga adunay 64 participants. Notre Dame Village National High School nga moabot sa 2,878 participants ug ang Mandanas Elementary School nga adunay 328 participants. Nagmalampuson sab ang simultaneous earthquake drill sa Cotabato City. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!